ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. I am still and waiting. Wow, wow. Salamat, Lord. Salamat. Una pa lang kay natong pag-apil ining klasiha sa negosyo ni Mia. Nindot dayon ang resulta. Pastilan, kung nakahuna-huna patingali dayon ka ining imong gisudlan ni Mia, kadato nakaha nimo. Manay, doon ay rason kung nga nung karon pa ta makalihok. Ato na lang pasalamatan nga maayo ang kisamputan ining atong gibuhat karon. Oh, mao gyud. Sakto gyud. Hinahinay lang, basta kanunay. Siguro yun ang kadaugan sa gidam ko nga haya yun ang kaugmaon. Nimya, natandog kayo ko og way kabutangan sa kalipay nga akong gibati karon day. Tungod, wa ka gyud pasagdi sa Ginoo. Tungod sa pagbaton mong kasing-kasing nga makamaog yung magmahal sa imong isig kaingon. Niya, gisugda na sa Ginoo ang paghatag og nindot nga tugbang sa maayo mong binuhatan nimya. Duha ka inusinting anghel nga puros biktima sa sakit nga hadla sa kapalaran ang imong gisumpayan sa ilang kinabuhi o gihatagan sa inahan mong pagmahal. Grabe ang imong naagian ni Mia. Sa pagdalang nimo ni Benji ug sa tinguha nimo nga masalbar gyud ang bata gikan sa daotang tumong sa inahan ini. Napadpad mo sa walang dama sa dapit nga maingon ta gani nga layo sa buhilaman. Kay dito bakit mo musangko sa dapit sa mga tao nga kasagaran, no read no write. Pero may bulawanong mga kasing-kasing nga misagop ninyo ni Imon. Diin sa walang damha. Dito ka itita ni Tiyo. Kinsa dugay na sad nga naghandom nga magkasugat ang inyong mga dalan. O gitugod sa Ginoo nga masumpayan sa among naputol nga mga damko. Maong karon, di ka bayaran og sapi ang among kalipay nga among gisawan karon. Mao gyud. Aw, ikaw ni Mia. Kanus ka man mo pahimutang, ha? May katungod ka usab nga malipay, dili ba? Mon. Oo, pero kinire ako ikasulti. Anak ran ako ibubo sa duha nako ka mga anak ang akong pagmahal. Oh, Patay na nga akong guma. Ako nang gipabaon sa tao nga mao'y tanan para nako. Dili na nako pulihan ang dapit ni Abel sa akong kasing-kasing. Usik na nawala si Abel. Sa way igong hinungdan. Pagkabuutan ka nga way sama. Kung naitabo pag katingali nga natagan yun sila gigayon sa kapalaran nga nagkauban yun sila ni Nimya. Bulahan yun yung pagumang kuna kay nakasiguro yun ko nga imuunig rin na ni Abel sa ilang tinuyanan. mao gyud. Dili na lang natutaso na nga itong istorya bahay ni Abel. Kay, nagsugod na kahuot ang akong dugan. Istorya na lang taglain, be. Sorry. No. This is for you talaga. Niyasad ka? Invited sa host. She's our father's longtime friend and partner sa business. Long time ago. Mga pa? Butan kayong Ginoo, no? Giabot yapon ta niya. And look. Bisag ka sa dili gina ko malingtan. Nga mao ni ang paborito ni mong sudan. Di ba? Amin ni mong plato. Kaya ko na makuha sa ubang food para nimo. You can sit down kung asa ka dapat nga komportable. Ako rin iatod nimo, okay? Kagwapo niya karong gapion, ha?
samot kanindot ang iyang forma siyang gisulob. Ang ngayon kayo siya. Siya paghihapon ang leaves nga akong gikabuangan kaniadto. Gilayan ka pag pinabot? Oh, no. I'm okay. Kauna. Ikaw di ay? Nagkailaing salbihan? Huy, ingnin siya ha, ngawa ko mangilog sa iyang. What I mean is, sa imong panahon para niya ha? You're imagining. Naman tingal kay Kuyog, di ba? Ayaw kog ingna nga nag-inusara ka lang. May kuyog. Yes. Pero si Kuya James, murag tuwa sa may teres. Kay bisis pakigtabi sa anak ni Mrs. Jones. Si Natasha. Parison sila. Kauna kay papasaran ka. Mo excuse lang ko ha para magkuha ra sad og food para nako. Og ay kabala ka. Mangita na siguro ko ang lugar para ko makapahimutan. Aron dili ka masamok din eh. Kaysa ba'y magkasamok ba? Nga nagsolo ramen ko? Ang ako ba? Tingalig, dili na unya ka mukaon. Tingalig, di ka mukaog tarong kay na ako. Mahong magpalayo lang ko. Kung mauna imong plano, wa na lang unta ka maghago sa pag-serve nako. Ha? Kung dili ka mabalik din eh. Dili ko mukaon anang imong gikuha nga pagkaon. Mupauli na lang ko. Hey. Relax. Relax, okay? Makigsahok. Benji! Tombi! Dali na mo mga anak! Nanay, ay isugo ka, nanay? Onyang gabi eh. Magpamasahe ko ninyong duha ni Benji, ha? Ge! Ge, magtinapangay mi siya ti Tumbinay. Sa tino, magtinapangay matano. Oh, syempre, magtinapangay. Ngano diay na nagikapoy ka? Medyo anak. Pero mas nalipay ko tungod kay maayo ang lakaw sa atong paninda karon. Og tungod kay giswerte mata, doon ako'y gipalit nga regalo para ninyo. La kanindot! Galo! Unsa man nanay? Tagsa mo anak. Hello? Sige na. Isuko na dayon na inyo kay mutanaw ko. Duha na ka t-shirt ug duha sad ka shorts. Hinaot nga inyo na magustuhan ha. O kanang usa ka bag, drawing books sad na, nya naa say mga crayons, nga mahimo ninyong gamiton sa inyong mga drawings. Yay! Wow! Thank you, Nay! Thank you! Kana, pwede mo apil ko gakos o kiss ni mo nanay? Ay, uy! Nanay! Lipay kaayo si nanay, anak langga. Dali. Dali, pagkaksa ko pagka ko. Hello! Hihilak ka sa kati. Gimingaw man ko sa akong mama. Ingon ini man mi sa una iya kong gaksan o niya. Hagkansan. Anak, Hilok na. tanang mo sa altar. Kay atong iampo si mama nimo. Na. Atong pangayoon sa Ginoo. Nga, imo na giduntang madawat sa dakong kasayon. Ang nahitabo sa imong inahan. Di ba? Di ko gusto nga masakit ka, Tombi. Kamu si Benji. Taas kayo nga akong damgo para ninyo mga anak. Gusto ko nga matuman ang akong damgo nga matilawan yun ninyo ang kahayahay sa kinabuhi. Kay may katungod mong malipay. Kagamira ko sa mga gikaon. Nabusog ka ato?
Oo. Oo, kay uy. Manigdagmat nga nagit kasi mong diet da. Which is, maayo na. Pero ma-maintain ang kaninat si mong lawas. Kay karong panahon na, kinahanglan yun ang pag-amping o dili maguba ang imo figure para magpabilin kang attractive kanto sa imong opposite sex. Wa para ba ka maminyo? Kunya, kusog ra ba kayong mulabay ang panahon? Lisod nagmabian ka sa train? And ayan guys, handugan na to ang part 25 sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan. Og nahingawag yun si Tombi guys no sa iyahang inahan. O nakinundom siya guys no, siyang inahan sila ng gikakos siya ni Nimya. Og walay pinalabi si Nimya guys no. Gila na pod niya nga tinuod nga anak si Tombi. Maingon ban pod usab no ang pagtratar niya kang Benji. So I think kining pag magdako ning duha guys no, si Benji og si Tombi, sila guro no ang magka love interest. O I think lang naman. Og si Kuan, si Carla. Tunadungan guys no, si Carla nga gilig. Kaya na siya nahimamat nga sa laing lalaki no. Correct me guys if I'm wrong. So kaya wala ko kayo papamati sa drama guys no. Na busy ko. Bago ba to niyang namisita or mo ba to ang yang ex sa una no nga Kuan amahan sa iyang anak nga matod pa sa iyang barkada nga daot na kuno kaayo no, taas nagbarbas bukok murag na depressed ba kahit pagkamatay sa iyang anak no nga wala natin malikar. Ay naglibog ko guys sa mga karakter ng drama. Ako rin po naglibog kasi syempre busy naman takaayo. Luto pa po kudaan guys. My ulam for today is isda. Ayan, that is my ulam for today. Og balik sa drama guys. Ito pa no, may hangin ng gawas. Balik sa drama guys. At tutas sa inyong mga comment para sa daghan pang mga reaction no, og opinion. Sa gahapon ni siyang upload guys no. Part 24, shout out and greetings to you, good Dads Vasquez og Lingel Heavyman. Thank you so much guys sa inyong walang sawang suporta no sa mga drama nga gina-upload na to diri courtesy of RMN DYHP Cebu. Of course, may lain pa ba? And the XDC Davao. Nato kalimtan guys no, ato pong i-follow ang ilahang mga social media account no para updated ta no sa mga balita og sa preskong mga balita no og sa drama. Kay walay dili gyud fake ang ilang balita guys no, legit na legit. Kung kita order guys nga kuan nga vlog bastos may mga vlog ay puro may bingbangan. Si Messi Sawadika, lokal lang ni siya guys no, lokal gikan ni siya sa Sibagat, Agusan del Sur.
Daghay nagbash niya guys, pero padayon miya po ang pag-angat sa iyang channel. Karon ko ana siya 200,000 subscribers na siya. Og para sa daghan pang comments saryo mamati tag balita diri guys. Di? Mamati tag balita, may mga pisyong preskong balita diri nawa man. Lang guys, ito yung atay gusto. Balot, pila. Take out ra. Okay, magkuha. Yan, mga customer mga pa guys. May balot. So mao to ang pinakaunang halin na to guys no, karong gabi una sa balot. Guys, pag mahalinan mo og 10 balot in a night, kusog ba na siya or mingaw? Grabe na siya mingaw guys. But normal, happy na lang ko ana guys. Mahalinan kog napulo ka balot. Isa ka gabi may na lang ay 50 pesos ang madugang sa imong panudlan. Kuwang ra kayo guys bayad sa atong mga bills ang kita in 1 month. Pero lagi man nag-iingon may na lang na kaysa wala. Lahat kaya sa yan, loto na guys ang atong ulam for tonight. Pilang Ay, 5? 1 kilo. 1 kilo. 5 na yun. Ano ito 5 ba? Napila kay kilo ba? 40 mati. Yun mo. 40 tag 40 na. Tanaw.
Di buros. Uy, simba ko palayo. Tanan ka na ikaw rin buros dyan. Di buros. Simba ko. Jago ang tiyan. Ang ayang kaya nanak pa ba? Tayo. Sira buros. Jago na. Parang ko ano. Sakit ang Kila. tiyan. Kila. 46. Nagwala ang tilay. Ilong mago. Bangad pag yun. Ako kayong tindahan na daw. Ah, sigarilyo. Singkor ko. Unsa ka sigarilyo? Sumo ko. Sada kasi kalo dahil. Sa daw ka sigarilyo. 5. Kastos yan ina. Singkor. Kastos. Kadugay kaya po eh. Singkora, dugay kang kadunol. I like that. Waling-waling guys akong bugas for 46. So mao na to guys. Oh, nahalilang tag sa kakilong bugas guys. For 46 pesos no, waling-waling siya guys. So natay 5 pesos nga patong. Okay na siya guys, di na makagaba nga patong 5 pesos. Pramay na lang guys, no? Kini brato-brato ang bugas. Gani no sa Region 7 gibalita nga na tag 20 pesos ang kilo no. Unta mabot pa na diri guys ang tawag 20 pesos ang kilo.